Hello mga bayot! Welcome to my channel. Don't forget to subscribe me guys. Mumamwa, pakpakpak, chami chami. Karon magkaon na po ko og kanon. Na ako'y isda prito, na po ko'y ginamos na una. Na ako'y sabaw nga tangkong, nga akong gisabaw butangan og sinigang, shrimp, tsaka bupis. Daghan kay kong sudan, daghan kay kong pagkaon. Karon mga antanin yung tanan mga Bisaya around the world, Luzon, Visayas, Mindanao. DJ Maki Helmut from Bremen, Germany. Mga unta Maki, magsiba-siba itong bagkaon Maki. Kung tanan diha mga Bisaya, mga untanin yung mga Bisaya. Magkinamot, magkinutsara ko. Diha. Tanaw lang mo sa akong kaon. Nagyamay amata, nakipritong isda, kanon. Nami kayong una sa ginamos. Una. Kuy bupis na kuy sabaw. Di mag-start na tabi. Para the sun, the Holy Spirit. Amen. Sima-sima mga bayut. Paka-paka na nagkaon. Aslum kayo. Punlo sa ginamos. Una. Naisili. Kinamot ta. Sa mabukog ta, hinay-hinay. Bupis. Sinigang na hipon. Hipon na sinigang pero tangkong na dahil sunod. Tangkong ra. Gutag sabaw. Mga unta mga Bisaya, mga OFW diha, mga unta. Bupis. Ang bupis dito sa kuan, butang tangkong. Tangkong tapos with matching okra. Okra mga bayot okra. Tangkong. Punlo sa una. Punlo ang tangkong. Mula po sa ganas.
Happy ko mabukog. Ang sobra niya, ito na ko siro. Kachiba. Awa ko. Tabaw. Tangkong. Sima-sima tangkong mga bayot. Karilot ang mga Bisaya ni tangkong. Kaya hinaon ng tangkong ang mga Bisaya. Basta isda.